Higala mayang buntag o salamat nakapuno sab kita pagpadayon diya sa episode 32. Ang atong pagahisgutan may tungod sa pag-ayon ni Hesus sa tawo nga buta nga sugod sa iyang pagkatao dinhi sa kalibutan, buta namang daan. Apan sa dili pa nato kini pagahisgutan sama sa atong naandan, balik ko nato ang nangahitabo sa nanglabay nga episode para mapresko na usab sa atong mga hunahuna ug maayo kay nga pagkasumpay ang episode nga atong gatun-an karon. Sa miaging episode, atong naimbaw-an nga nagpadayon ang mga Parisiyo, ang mga Sadusiyo, ug ang mga eskriba sa ilang pagkampanya sa pagpangdaot kang Hesus. Dagan ang ilang giagda, dagan ang ilang gihanggat nga mga tawo nga motuo sa kung unsa ang ilang buhaton nga mga pulong batok kang Hesus. Wala nila magustuhi ang pag-ayon ni Hesus sa tao nga kuyos ug kamot diha sa adlaw nga igpapahulay. Kay gihimo nila nga trabaho ug supa kuno sa adlaw igpapahulay ang gibuhat ni Hesus. Sa ato pa, ang gugma ug kalumo ni Hesus alang atong makaluluoy nga tawo. Gipakadautan niini nga mga Parisiyo, mga Sadusiyo ug eskriba. Apan dako gyud sila nga mga tigpakaron ingnon, mga igsuon. Kay pagkahuman ni adto atong nahinumduman nga migawas sila sa sinaguga ug nagsabot-sabot aron sa pagplano kung unsaon nila pagpatay si Hesus. Ug gibuhat nila kining tanan diha sa adlaw gyud nga igpapahulay. Dautan kaayo di ba? Mo'y gisulti ni Hesus nga unsay maayo, pagpasaylo sa sala sa tao o ang pagplano ba og dautan sama niini nga ilang gabuhaton. Pinaagi sa tanang pangbuhaton sa mga Parisiyo. Ilang gipakita nga tinuod gid sila nga mga bitin nga sama sa gisulti ni Juan nga Bautista mahitungod kanila. Gaipakita pagid nila nga tinuod ang gisulti ni Hesus mahitungod kanila nga sama sila sa ilang amahan nga si Satanas nga mga bakakon ug mga kiler. Liwat man sila sa ilang amahan ug sa ilang agalon nga si Satanas. Naklaro ang kinaiyan ni Satanas mga igsuon diha sa mga kinabuhi sa mga Parisiyo, mga Sadusiyo ug mga eskriba. Ug nangit-ngitan gid ug nabutaan ang ilang mga salabutan tungod sa ilang relihiyon ug tungod sa ilang pagkamapahitason ug tungod sa ilang paghawod sa ilang isig kahudiyo. Ug nasuko sila pag-ayo ug kasina sa pagtapok-tapok sa mga tao ngadto kang Hesus. Ang dakong problema sa mga Parisiyo mao ang mas gusto sa mga tao ang pagpaminaw kang Hesus kay kanila. Nga kung atong mahuna-huna, sila ang naghimo sa relihiyon nga Judaism. Gusto nila nga ang tao musunod sa ila, pero karon si Hesus mo'y gusto sa mga tao nga paminawon. Apan nahimo si Hesus nga bayani sa mga tao ug katumanan sa tanan nilang gikinahanglan. Usa daghan ang mga tao nga muadto sa iyaha ug matuman kung unsa ang ilang gusto. Gaayuhon niya ang ilang mga sakit. Gapang-abugo niya ang mga yawa. Ug si Hesus maatiman kanila. Ug karon mga igsuon, upadayon kita sa atong pagtuon mahitungod sa pagpaningkamot sa mga Parisiyo, sa pagtumutumo ug pagdaot kang Hesus, ug naa pa kitay uban nga mahimbaw-an mahitungod sa adlaw igpapahulay nga hugot gid kaayo nga gikasuko sa mga Parisiyo sa Sadusiyo ug eskriba nga si Hesus kasagara ang tanan niya mga milagro nga iyang ipangbuhaton gayatol niya niini nga adlaw ipapahulay. Magbasa sa kita mahitungod sa usa ka tawo nga buta nga giayon ni Hesus nga sugod sa iyang pagkahimugso nining kalibutan buta namang daan. Magbasa kita sa Juan kapitulo 9 bersikulo 1 hangtod sa 39. Unya sa pag-agi ni Hesus iyang nakita ang usa ka tawo nga buta sukad pa sa pagkahimugso. Unangutana kaniya ang iyang mga tinun-an niya nag-ingon, Rabi, kinsa may nakasala? Kinibang tawhana o ang iyang mga ginikanan? Mo'y gipangutana ani nga mga
magtutudlo ni Hesus kung unsay hinungdan nga katong tawhana buta. Rabi kinsa may nakasala kini bang tawhana o ang iyang mga ginikanan nga nahimugso man siya nga buta. Si Hesus mitubag, dili kay nakasala siya o ang iyang mga ginikanan kundili aron niya ang mga buhat sa Dios ikapadayag diha kaniya. Samtang adlawan pa, kinahanglan magbuhat kita sa mga buluhaton niya nga nagpadala kanako. Moabot ang kagabion ug wala nay tawo nga makahimo sa pagbuhat niingon si Hesus. Samtang aniya ako sa kalibutan, ako mao ang kahayag alang sa kalibutan. Sa pagsulti niya niini, siya nang luwa sa yuta ug nagmasa siya og lapok. Ginamit ang laway ug iyang gihidhiran sa lapok ang mga bata sa buta. Ug giingnan siya, lakaw, panghilamos dito sa linaw sa Siloam. Nga sa ato pa, pinadala ang iyang kahulugan. Ug siya miadto og nang hilamos ug mibalik siya nga nakakita na. Milagro di ba kahibulungan mao kini ang gibuhat ni Hesus. Nga atong mahuna-huna nang luwa si Hesus sa yuta, dayon iyang gimasa ug katong lapok gihaplas niya, gihidhid niya sa mata sa tawo nga buta ug gipapanghilamos niya ug sa pagbalik kini nga buta nakakita na. Unya ang iyang mga silingan ug ang mga nakikita kaniya kaniadto ingon niya makililimos miingon, dili ba mauman kini siya ang tawo nga kaniadto kanunay naglingkod ug nagpakilimos? Nangutana sila ug miingon, dihay miingon mao kini siya. Ug ang uban miingon, dili hinuon, kaanggid-anggid kini siya. Siya miingon, ako mao kadto siya. Ug sila miingon kaniya, giunsa man sa pagkabuka ang imong mga mata, misulti lugar ang daghan nga mga tawo. Atong makita dinhi nga naay miingon nga mga tawo nga murag siya, ug ang uban miingon niya kaanggid-anggid ra. Panagprangka gid ang tawo nga ang butangan nakakita na siya gid kato. Ug ang mga tawo miingon niya na unsang pagkahitabua nga ang iyang mga mata nakakita na. Upadayon kita sa pagbasa para atong diskubrihon kung unsay nahitabo niini nga pag-ayo ni Hesus sa buta. Bersikulo 11. Siya mitubag, ang tawo nga ginganlan og Hesus nagmasa og lapok ug iya kining gihidhid sa akong mga mata ug miingon kanako, lakaw ngadto sa Siloam ug panghilamos. Busa miadto ako ug nang hilamos ug unya nakakita na ako. Gisulti lang niya kung unsay gibuhat ni Hesus ug kung unsa ang nahitabo. Ug sila miingon kaniya, hain naman siya. Siya miingon, wala ako masayod. Gidala nila ngadto sa mga Parisiyo ang tawo nga kaniadto buta. Ug adlaw kadto nga igpapahulay, sa dihang si Hesus nagmasa og lapok ug mipabuka sa mata sa buta. Ang mga Parisiyo nangutana kaniya pag-usab kung giunsa niya sa pagkakita. Ug siya miingon kanila, gibutangan niya og lapok ang akong mga mata ug ako naghilamos ug unya nakakita na ako, miingon siya. Pipila sa mga Parisiyo miingon, kining tawhana dili gikan sa Dios kay wala siya magtamod sa adlaw nga igpapahulay. Apan ang uban miingon, unsaon man sa usa ka tawong makasasala ang paghimo og mga milagro nga sama niini ug may panagsumpaki diha kanila. Sa ato pa ang uban nga tawo miingon, unsaon man sa tawo nga makasasala sa pagbuhat niini kay nagingon ang mga Parisiyo dili siya gikan sa Dios. Mupadayon kita, busa gipangutanan nila pag-usab ang taong buta. Gipangutanan na pud nila kung unsa gid ang insaktong nahitabo. Unsa may imong ikasulti mahitungod kaniya kay gipabuka man niya ang imong mga mata. Siya miingon, siya usa ka propeta. Ang mga Hudiyo wala mutuo nga siya miagi pagkabuta ug nga makakita na hangtod nga natawag nila ang mga ginikanan sa tawo nga makakita na.
Sa ato pa karon gipaatuan ang mga ginikanan para sa pagsusi kung tinuod ba nga kining ilang anak butag yun sugod sa pagkahimugso. Ug karon naana ang iyang mga ginikanan ug gusto nila pangutan-on. Bersikulo 19. Ug nangutana sila kanila, inyo bang anak kining giingon ninyong nahimugso nga buta? Naunsa ba nga makakita naman siya karon? Ang iyang mga ginikanan mitubag ug miingon, kami nahibalo nga kini siya mao ang among anak. Siya gyud ug nga siya nahimugso nga buta. Apan naunsa nga makakita naman siya karon? Kami wala mahibalo ug wala usab kami mahibalo kinsa ang nagpabuka sa iyang mga mata. Matud pa sa mga ginikanan ni ini nga tawo nga buta. Pangutan-a lang siya, miingon sila. Kay dako naman siya, makatubag siya insakto. Musulti siya alang sa iyang kaugalingon, matud pa sa iyang mga ginikanan. Giingon ni ini pagsulti sa iyang mga ginikanan tungod kay sila nahadlok sa mga Hudiyo. Kay ang mga Hudiyo nagkasabot naman nga kung adunay muingon nga si Jesus mao ang Kristo, ang maong tao palagputon gikan sa sinaguga. Busa nga ang mga ginikanan ni ini nga buta, wala sila musulti kung kinsa ang nagpauli ni ini nga ilang anak. Tungod ni ini ang iyang mga ginikanan miingon, siya dako na, pangutan-a lang siya ninyo. Ug sa ikaduhang higayon, gitawag nila ang tawo nga kaniadto buta, ug miingon sila kaniya, ang Dios maoy dahiga, kami nahibalo nga kadtong tawhana, usa ka makasasala. Dili gid nila dawaton si Jesus nga gikan sa Dios, sinuong gisulti nila nga siya makasasala. Padayon kita pagbasa sa 25 hangtod sa 33. Siya mitubag nga nag-ingon, miingon lugar ang buta, ako wala mahibalo kung siya makasasala ba. Usa ka butang ang akong nahibaluan, kaniadto ako buta, apan karon makakita na. Ug sila miingon kaniya, unsa may iyang gibuhat kanimo? Gipangutan-an na pud nila. Giunsa man niya pagpabuka ang imong mga mata. Kanila mitubag siya nga nag-ingon, gitug-anan ko na kamo, ug wala kamo mamati. Nganong buot man kamong mamati pag-usab? Buot ba usab kamong mahimo nga iyang mga tinun-an? Misulti kining tawo nga buta, kay siguro gikapuyan siya sa sigig tubag sa tanan nga gipangutana sa mga Parisiyo ug kapipila na nila siya pangutan-a. Busa misulti siya, buot ba usab kamo nga mahimo nga iyang mga tinun-an? Miprangka lugar kini tawo nga buta ug karon nakakita na. O gipakaulawan nila siya o giingnan, ikaw tinun-an niya, apan kami mga tinun-an ni Moises. Kami nasayod nga ang Dios nakigsulti kang Moises, apan bahin ni ining tawhana, wala kami mahibalo, kundiin kini siya gikan. Ang tao mitubag nga nag-ingon, kahibulungan gayud kaayo kini. Wala kamo masayod kundiin siya gikan, apan gipabuka niya ang akong mga mata. Nahibalo kita nga ang Dios dili mamati sa mga makasasala. Apan kung ang usa ka tawo mahadlokon sa Dios ug nagtuman sa iyang kabubuton, ang Dios mamati kaniya. Sukat sa sinugdan sa kalibutan, wala pa gayud madungog nga dihay nakapabuka sa mga mata sa usa ka tawong nahimugso nga buta. Kung kadtong tawhana dili pagikan sa Dios, wala unta siya mahimo. Mo'y gisulti ni ini nga taong buta. Sa ato pa kung atong hunahunaon, gisulti niya ang tanan kung unsay gibuhat ni Jesus kaniya. O wala gid siya musugot nga ingnon si Jesus nga makasasala, kay maingon gani siya nga si Jesus gikan gid sa Dios. Kay walay mahimo nga sama ni ini kung wala ang Dios. 34 hangtod sa 39. Mitubag sila kaniya nga nag-ingon, sa tumang kasalanan ikaw na tao ug unya mangahas ikaw sa pagtudlo kanamo? O gihinginlan nila
siya. Sa ato pa ang nahitabo, ang taong buta gihinginlan dito sa sinaguga ug ang nagingilin ang mga parasiyo, eskriba ug sadyusiyo. Unya si Hesus nakadungog nga gihinginlan nila siya ug sa iyang pagkakita kaniya siya miingon, nagtuo ba ikaw sa anak sa tao? Misulti si Hesus ngadto sa taong buta nga nakakita na. Siya mitubag nga nag-ingon, kinsa man siya? Ginoo aron ako motuo kaniya. Si Hesus miingon kaniya, nakakita na ikaw kaniya ug siya mao ang nakigsulti kanimo. Siya miingon, Ginoo, mituo ako. Ug siya misimba kang Hesus, unya si Hesus miingon, ako mianhi niining kalibutana aron sa paghukom. Aron kadtong mga dili makakita na ug kadtong mga makakita mga buta. Maoy giprangka ni Hesus ngadto sa taong buta. Ug kung atong makita, ang taong buta nakaila kang Hesus ug mituo nga si Hesus mao ang manluluwas ug mo'y iyang gikinahanglan. Sa ato pa, atong balikon pag una-una ang bersikulo nga atong gibasa. Dinhi gi-record ni Apostol Juan atong nahimbawan nga naay gibuhat si Hesus nga katingalahan kay nga milagro. Kay kini nga tawo buta, wala gani makakita sukad-sukad bisan sa siga na lang sa adlaw. Unya kay gihidira ni Hesus ang iyang mga mata sa yuta nga iyang gibasa sa iyang laway ug sa dihang nakapanghilamos na sa linaw, diretso nakakita. Una-hunaa sa makakita na sa unang panahon gayud ug nakakita sa tibuok niya nga palibot. Bisan ang naong sa iyang amahan, sa iyang inahan ug sa iyang mga silingan, siguro nga iya gayng gitan-aw pag-ayo kay wala niya sila sukad makita. Ug karon nga naabri na ang iyang mga mata, siguro nga kada usa tanang gid niya ga klaruhon kun unsa kini nga mga hitsura. Ug natingala pag-ayo ang tanang mga kauban ni ini nga tawhana, ang iyang mga silingan ug ang mga nakaila kaniya nga mao ang gapanglimos nga buta sa una. Ug tungod nga dili kini matuuhan nga nahitabo, nagduha-duha gani ang iyang mga kauban kung mao ba gayud kini nga buta o kung may ungra ni ini. Ingon nila nga murag kaanggid-anggid lang ug dili gid ni mao. Nabahin lugar ang mga tao. Kaya ang uban nag-ingon nga maugayad ang buta, apan ang uban nag-ingon nga imposible nga ang buta makakita na. Kay wala may sukad-sukad nga nahitabo nga sama ni ini nga milagro. Apan gipamatud-an gayud sa tawo nga buta sa una nga siya gayud apan naayo na. Hangtod nga ang gibuhat ni ini nga mga tawo, ilang gidala ang tawo nga buta kaniadto ngadto sa mga parasiyo aron maimbestigar kung nganong dili na buta. Unya gipangutana sa mga parasiyo kung nganong makakita na apan wala gayud nila magustuhi ang iyang tubag. Kay maoy ilang tumo nga mawala na si Hesus ug malimtan ang iyang mga gibuhat, dili kay musamot hinuon ang iyang pagkabantog pinaagi ni ini nga nahitabo. Nasina sila pag-ayo kang Hesus, mga isuon. Ug dili ba atong nahimbawan sa miaging episode nga naay giayo si Hesus nga kuyos ug kamot ug nagdaig pag-ayo si Hesus tungod adto nga milagro? Basin imong mainumduman, di ba? Karon dako na usab nga problema sa mga parasiyo. Kay mikaylap ang balita nga gipabuka ni Hesus ang mata sa buta. Busa giingon sa mga parasiyo nga makasasala kuno si Hesus ug dili gikan sa Dios. Kay wala mutuman sa adlaw igpapahulay gidaot lugar nila. Panang nahitabo, nabahin-bahin ang mga tao kay matud pa sa uban nga imposible nga makabuhat si Hesus adto. Nga katingalahan kaayo kung makasasala pa. Kay mauray makabuhat adto ang gapaminawon sa Dios. Busa gipatawag sa mga parasiyo ang mga ginikanan adto nga tawo nga buta sa una. Aron unta nga mapamatud-an nga dili buta
apan miprangka ang iyang mga ginikanan nga anak gayud nila kadto ug tinuod nga buta gikan sa iyang pagkahimugso ug karon nakakita na. Sa ato pa gusto sa mga parasiyo nga ang ginikanan adto nga buta mosulti ug motuis nga kining ilang anak dili buta sa una ug makakita man. Apan karon gisulti nila ang tinuod, di ba? Nga butagid sila sa una ug siya ilang anak. Apan nahadlok hinuon ang iyang mga ginikanan sa pagsulti kung kinsa ang nakaayo sa ilang anak, kay ipapahawa man sa sinaguga ang bisan kinsa nga mosulti nga manluluwas si Jesus. Busa gitawag na usab sa mga parasiyo ang tawo nga buta sa una. Ug ila untang pugson sa pagpasulti nga makasasala si Jesus. Apan wala gid nila madala ang tao ug miingon na hinuon nga propeta si Jesus ug iya pang gisulti nga kun dili pagikan sa Dios si Jesus, dili unta makaayo sa iyang pagkabuta. Gitiaw-tiaw gani gamay sa buta ang mga parasiyo, kay iyaha silang gipangutana nga tuyo ba di ay usab nila nga mahimo silang mga tinun-an ni Jesus, kay nganong gibalik-balik nila ang pagpangutana may tungod sa iyang gibuhat. Giinsulto dayon sa mga parasiyo ang tao nga buta sa una ug miingon sila nga si Moises ra ang ilang gasundon. Sa ato pa, si Moises ang Santo Papa sa mga parasiyo. Gasundon nila si Moises walay lain ug bisan giipakita ni Jesus ang iyang pagka-Dios, buta ra gihapon sila niini. Dili sila makakita sa tanan nga gabuhaton ni Jesus. Busa tungod sa pagtuo sa buta ngadto kang Jesus gipapahawa nila gikan sa sinaguga. Dako ang gisilot sa buta tungod sa iyang gugma kang Jesus ug tungod nga wala gid mosugod nga nganlan si Jesus ug makasasala. Dayon pagkahuman niadto gipangita ni Jesus ang tawo nga buta sa una ug gipangutan-an ni Jesus kung mituo ba sa anak sa tawo o sa ato pa sa manluluwas nga gikan sa Dios ug misulti ang tawo nga Ginoo mituo ako. Ug iyang gisimba si Jesus. Mga igsuon naayo ang lawasnon nga iyang mga mata ug naayo pagayd ang espirituhanon niyang mga mata. Nakakita siya ug bisan ang iyang kahimtang espirituhanon, nakita niya ang insakto nga iyang gikinahanglan. Ug dayon giesplikaran ni Jesus ang tawo nga ang iyang gianhi sa kalibutan aron makakita ang mga buta ug aron mga buta ang mga kakita. Sambingay kini ni Jesus mga igsuon nga gahisgot sa espirituhanon nga pananaw sa mga tawo. Ang sama sa mga parasiyo nga nagtuo nga kumpleto sila sa pananaw, apan dili sila makakita. Ug ang sama sa buta makakita man sa lawas nun ug sa espirituhanon pagayid. Mo'y kahimtang niini nga gibuhat ni Jesus nga sambingay o milagro nga nakita sa daghan. Ug pinaagi niini nga nangahitabo sa buta, naklaro pag-ayo ang kahimtang sa mga parisiyo nga wala gid sila'y kaluoy, wala sila'y gugma, bisan gamay na lang alang sa ilang isig katawo. Bato lagi ang ilang mga kasing-kasing ug dili mubati ug gugma ug kaluoy. Wala ganit nila ikalipay nga naulian ug nakakita kining tawo nga buta sukad sa iyang pagkahimugso. Hinuon murag gihimo nila nga problema nga nganong nakakita na ug mas basin gani ang uban miingon niya mas maayo kung wala na lang siya makakita pa. Lahi sila kinaiya, di ba? Lahi gyud ang mga parasiyo. Unsa unta diay ang eksakto nga buhaton sa mga parasiyo niini nga milagro? Tungod nga kadto nga buta nga nakaantos gani sa tibuok niyang kinabuhi, karon naayo na ug makakita na. Ang insakto unta nga ilang buhaton mga igsuon, malipay sila tungod kay naayo na
apan gisaway na hinuon nila o giinsulto o gipapahawa pagid nila gikan sa sinaguga. Bisan ang mga ginikanan sa buta, mga igsuon, nahadlok sa pagtuan kung nganong naayo ang ilang anak, kay papahawa usab sila gikan sa sinaguga. Mo'y balaod sa mga Parisiyo. Kung musukol sa ila, ipapahawa nila gikan sa sinaguga. Gidili sa mga Parisiyo ang kamatuoran. Gusto nila nga magbakak ra ang mga tao. Mga igsuon, kung gatuo ka kang Hesus, ug kung imong gipakabililhon ang iyang pulong ug imong gihigugma, base na ay mga panahon nga pasipalahan ka usawayon ka. Mahitabo gyud kay sugnuran ni Satanas ang wala mga luwas sa pagtumutumo ug sa pagdagmal sa mga naluwas. Mo'y maagian sama sa naagian sa buta, posible usab mo'y maagian sa tanan nga nagtuo kang Hesus. Basin gani maapektuhan ang imong panginabuhi. Kay basin dili kahatagan sa trabaho sa imong mga kauban tungod sa imong pagsunod kang Hesus, posible man. Apan mga igsuon, okay ra gid kaayo kung daog-daogon kita. Okay ra kaayo kung ipaantos kita tungod sa atong paghigugma kang Hesus. Pribilehiyo man alang kanatong tanan kung makaantos kita alang kang Hesus. Usa dili kita malibog sa mga saway o insulto nga atong madawat tungod sa atong pagtuo kang Hesus. Kana ang tanan, makapasalamat kita ug atong dawaton sa tumang kalipay nga nakaantos kita tungod kang Hesus. Dili ba 12 kabuk ang mga apostoles ni Hesus? Sa pag-uli na ni Hesus sa langit, nagwalis sila ngadto sa tanang mga tao. May tungod kang Hesus ug tungod niini, grabe ang pagpasipala kanila sa mga Parisiyo nga sama sa ilang gibuhat kang Hesus ug sama gihapon sa ilang gibuhat niining buta nga giayon ni Hesus. Usa gani ka panahon, gidakop ang mga apostoles ug isog kaayo ang mga Parisiyo ngadto kanila. Basahon sa nato kung unsay reaksyon sa mga apostoles niini nga ilang naantos tungod kang Hesus. Maklaro nato ug masabot kung unsay ilang kasing-kasing ug hunahuna may tungod sa ilang naagian. Basahon nato ang mga buhat kapitulo 5 bersikulo 40 hangtod sa 41. Bersikulo 40. Gipalatos nila sila o gipahimangnuan nga dili na gayud musulti pinaagi sa ngalan ni Hesus o gibuhian sila sa ato pa giistoryahan na pud nila kini nga mga apostoles nga ang may tungod kang Hesus dili na gid isulti ug gikan sa atubangan sa Sanhedrin sila mibiya nga nagmalipayon kay giisip sila nga tapos nga muantos sa kaulawan tungod sa iyang ngalan. Sa ato pa bisan gilatos sila, giingnan sila nga dili na isulti ang may tungod kang Hesus, panpagawas nila, nagmalipayon sila. Gikalipay nila nga sila nakaantos o gipakaulawan tungod lang sa ngalan ni Hesus. Sa ato pa, nalipay gani ang mga apostoles sa paglatos kanila alang kang Hesus. Mga igsuon, okay lang gyud kung makaantos kita alang kang Hesus. Pribilehiyo gayud dakong pabor kung pasipalahan ka tungod sa imong pagtuo kang Hesus. Ismay lang ug dawata kini ug salig lang kang Hesus nga ipalingkawas kaniya sa pagsulay nga nakaabot diha kanimo. Dili lugar kay murag sobra nga kabalaka ug kaguol kung unsa ang imong gakaagian. Hinuon ikalipay diya sa imong kasing-kasing. Atong nabasa diya sa Juan kapitulo 9 bersikulo 16 nga gisupak ni Hesus ang adlaw igpapaulay. Ang adlaw igpapahulay sakop sa balaod nga gihatag sa Dios ngadto sa mga Hudiyo pinaagi kang Moises didto sa buntod sa Sinai. Apan pagkamatay ni Hesus diha sa krus, atong mabasa diha sa pulong sa Dios nga iyang gapapason ang balaod kay iya mang gipalansang diha sa krus.
dungan sa paglansang sa iyang kaugalingon nga lawas. Busa gipapas na ang adlaw igpapahulay alang sa mga magtutuo kang Hesus. Ug ang adlaw igpapahulay simbolo lang sa tinuod nga pahulay nga diha ra makuha kang Hesus. Anino lang o simbolo nga ang pahulay nga insakto kang Hesus ra nato makaplagan. Kung gatuo ang tao kang Hesus, aya pa makapahulay diha kaniya. Makapalhulay gid kita mga igsuon. O sa pagbalik na ni Hesus sa langit, nagsugod ang ubang mga naluwas sa pagtigom-tigom. Diha sa unang adlaw sa semana nga mao ang Domingo, kay mao man ang adlaw nga diha nabanhaw si Hesus gikan sa mga patay. Usa mao gani ang Domingo ang tingtigom sa kadaghanan nga mga magtutuo karong panahona. Unya ato pang mabasa diha sa pulong sa Dios nga kung unsa ang gusto sa matag usa ka magtutuo o grupo sa mga magtutuo, mahitungod sa mga kalanunon o mahitungod sa adlaw sa pagsimba o kiraman kay managsama ra ang tanang mga adlaw. Importante ra nga dili kita mag-away o dili kita maghinukmanay. Gawas nun kita sa pagpili sa atong pagsunod kang Hesus. Gawas lang kung kapandulan sa atong igsuon. No, naon nato kana, di ba? Mulakaw kita diha sa gugma. Basahon nato kini nga mga bersikulo agi sa pamalandong kung unsa ang gusto ni Hesus para sa tanan niya magtutuo. Basahon nato ang pipila ka mga bersikulo nga basin mo yung mahimo nga paagi nga makauna-una ka kung unsa ang gusto ni Hesus para sa tuwa. Diya sa mga taga-Kolosas kapitulo 2 bersikulo 13 hangtod sa 14. Ug kamo nga mga patay kaniadto diha sa mga kalapasan o sa pagkadili tunuli sa inyong unod. Ang Dios naghimo kaninyo nga buhi uban kaniya ingon nga napasaylo na niya kita sa tanan natong kalapasan. Tanan natong kalapasan. Gihimo kita niya nga buhi diha kaniya. Ingon nga napapas niya ang sulat nga nagbabag bato kanato pinaagi sa mga tulumanon niini ug kini iyang gikuha gikan kanato ug gilansang kini sa krus. Una-una gani kini ang tanan nga mga tulumanon iyang gipapas o gikuha gikan kanato ug sa pagpalansang niya sa krus giuban man ni Hesus paglansang sa krus. Diya sa bersikulo 16 hangtod sa 17 sa sama gihapon niya kapitulo 2. Busa ayaw tuguti nga adunay maghukom kaninyo mahitungod sa pagkaon ug pag-inom o mahitungod sa kasaulugan o sa bag-ong subang sa bulan o sa adlaw nga igpapahulay. Kini mga anino lamang sa mga buta nga umaabot apan ang katumanan iya ni Kristo. Sa ato pagipasabot dinhi nga ang tanan nga kasaulugan sa una sa daang kasabutan anino lamang kini ug ang katumanan si Kristo. Busa kung atong mahuna-huna si Kristo miabot na sa kalibutan, busa ang tanan nga kasaulugan napapas na kay giuban man niya sa paglansang sa krus ug si Hesus ang katumanan. Ug diha sa mga buhat kapitulo 20 bersikulo 7 side E, gani miingon sila dinhi ang nagsulat nga mao si Lucas sa unang adlaw sa semana. Kung atong masusi, ang adlaw sa semana mao ang Domingo ug ang ikapito mao ang Sabado, di ba? Sa natigom kami aron sa pagpikas-pikas sa pan. Sa ato pa, balikon ko pagbasa. Sa unang adlaw sa semana, sa natigom kami aron sa pagpikas-pikas sa pan. Ang unang mga magtutuo, human si Hesus ibayaw ngadto sa langit ug sa nabili ng iyang mga apostoles, diha sila nagsugod sa pagtigom-tigom sa adlaw nga Domingo nga
mao ang pagsimba nila sa Dios. Ug diha gani sila nagpikas-pikasapan. Ang adlaw igpapahulay wala na. Ug wala na nila hunahuna og diha gani sila nagtigom sa adlaw nga Domingo. Basahon nato ang Roma kapitulo 14 bersikulo 5 hangtod sa 6. Kung unsa ang gihisgutan dinhi. Ang usa ka tawo nag-ila sa usa ka adlaw nga maayo pa. Sa ato pa, naay usa ka tawo nga nag-ingon niya murag importante ang usa ka adlaw kaysa ubang adlaw. Samtang ang laing tawo nag-ila sa tanang mga adlaw, ingon nga managsamara, walay kalainan. Kinahanglan nga ang matag tawo adunay hingpit nga baruganan sa iyang kaugalingong hunahuna. Ang naghuna-huna nga mas balaan ang usa ka adlaw kaysa ubang adlaw nagpasidungog sa Ginoo. Maoy tumong niya ang pagdaig ug pagsimba sa Ginoo. Ang mukaon bisag unsa nagbuhat niini sa pagpasidungog sa Ginoo kay nagpasalamat man siya sa Dios tungod sa kalanunon. Sa ato pa bisan ang kalanunon, ang tawo nga mukaon bisag unsa ang iyang gibuhat nagpasidungog sa Ginoo. Ang nagdumili sa pagkaon sa ubang kalanunon nagbuhat usab niini aron sa pagpasidungog sa Ginoo ug nagpasalamat usab siya sa Dios. Busa kung atong mahinumduman naay tawo nga nag-ingon nga mas importante ang isa ka adlaw ug ang isa nag-ingon nga tanan parihara, ang uban mukaon sa bisag unsa ug ang uban dili man. Apan ang gisgutan niini nga bersikulo, ang tanan nga ilang gibuhat, tanan pagpasalamat ug pagpasidungog sa Ginoo. Busa mga igsuon, dili nato hukman ang atong isig ka tawo. Kung tinuod sila nga naluwas ug makaesplikar nila nga ang ilang kaluwasan pinaagi ra sa pagtuo kang Hesus ug kini nga mga butang wala na sa ila, nadawato nato sila. Ug kung naay mga tawo nga dili mukaon sa mga pagkaon niya para sa imo mahimong kanon, pero para sa ila dili kay wala nila kaanari sukad sa ilang pagkatao ug sila nagtuo nga naluwas tungod sa kang Hesus na dili sad nato sila sawayon. Hinuon respetuhan nato sila ug kitang tanan maglakaw diha sa gugma. Igsuon, hinaot unta nga napanalanginan kapag ayaw pinaagi sa pulong sa Dios nga atong gitun-an karong adlaw. Ug unta makabasa pa ikaw sa daghan nga mga bersikulo may tungod niini nga ipatin-aw gid pag-ayo sa Dios diha kanimo ug walay duha-duha ang mahimo nga nakababag sa imong kasing-kasing para sa pagkiusa sa uban nga mga igsuon, matin-aw kini ug iway ug mahimo nga ang inyong mga kaugalingon hingpit ug hinlo nga mosimba sa atong Dios ug limpyo ang atong konsensya. Salamat mga igsuon ug dinhira kita taman.